Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Muñeca. Usa? Mapagilakaw sa akong igsoon kaya nangayog kwarta kay para ko silang project. Hain ligis mama. Di ka mo ta naghain, Sara. Kayain mo din, Sara. Tuos korto ni Dong Mateo. Usa? Nag-unsa man sila dito? Ambot lang. Tingaling nagduwa og tuslog baki. Oh, animal. Ganiyara si Sara sa kwarto ni Mateo? Ha? Ganiyara ba? Angry ka? Angry ka? Yup. Ha? Sako ka? Ang di mas ko, ha? Nganong tuam gisa sa kwarto ni Mateo? Ay, sige ka to sa mong kwarto. Sila ko'y kaslunon, ha? Anong may buong ka na? Di ni mahimo! Ha? Uy! Dong Anton! Oy, Dong! Tingaling mga gubot mong duhang Dong Mateo, ha? Dong! Ay, hala mo eh! Pagpatay mo! Ingon, ani day maghimog munika? Ingon ani, Mateo. Hala, duta diay, uy. Nagimo mo, Monica? Oo. Ay, nganong kalit magkasud, Brad? Kuba na noon nigdaanan ng munika. Ngano ka, Anton? Ganina ramon kuno ka din sa kwarto ni Mateo. Ang ganun di ganina ra. Ang sabay labot ni mo. Dako kog labot nimo. Uyab kog kana ko gud. Hoy, Anton. Sukad mo lang ipatong ka, Mateo, ang imong kaakuhan. Wa ka na'y labot na ako. Usa? Mahimo pa magawas na lang ka din, eh? Nakasamo kay ka sa mong gibuhat ni Mateo. Dali ra gud. Ayaw ko gunite. Ay, ka naman ka, Brad. Ano sige man imong love niyon si Sarah? Bagay. Ay na lang panghilabot, Mateo, ha? Tudloan ko lang ni si Sara. Unsay kaakuhan nga rin ako. Wa ko'y kaakuhan diha nimo. Ikaw may doon ay kaakuhan din rin ako, pero imo ni kisalikway ug maoy imong gipaangkon ang imong mangod. Mas maayo pas Mateo kay nimo. Oh, nungog ka, Brad. May pagkuni mo ay. Mong, hawa na din ni. Gawas na din ni. Gawas na, Anton. Oo, ma. Aron way gubot nga mahita po. Milaban kanila, ma? Ganihara sila din sa kwarto ni Mateo. Kaslunon na sila. Musa, wag ka rin labot kung noon sa ilang buhaton din eh. Oh, imong konsentihon ang gusto nilang buhaton, ma? Musugot ka lang? Kayo sa may ilang buhaton, ha, Anton? Hugaw ka lang gid og huna-huna, Anton. Naigugma ko ni mo, Sara. Kung tinuod ang imong gisulti. Nganong mao may imong gipasaho sa imong kaakuhan ang imong manghod? Ha? Tungod kay nakasiguro ko nga luwas ka uban ni Mateo. Mahimo ba sabda ko ninyo? Di pa lang gid ko ready nga magminyo ko. Gusto na, Anton! Naginobra lang ang pagmahal mo sa imong kaugalingon. Gawas na din eh! Gawas na din ni Brad B. Oh. Ingon, mama, oh. Gawas na din ni ba? Look down na good. Ay lang ko itok mo da, Mateo. Inay rad to. Akong kusgon, B. Mateo. Ayaw na nagpatuloy ng way buot imong magawang. Usay way buot. Ngano? Butan ang tao nga magpabilib nga nahigugma? Pero dili pa day ready nga mo pasan sa iyang responsibilidad? Di ba nangayo man ko ni mo gigayon? Ha? Hapit na mapupos ang higayon nga imong gipangayo, Anton. Usa ka buwan ang imong gipangayo. Og pila na lang kaadlaw, mulabay na ang usa ka buwan nga imong gihangyo. Sara, Gawas na din eh, Anton! anong imo mo kong gipagawas mo, eh? Wa pa gani ko makasulti sa matuod na akong gibating atong Sara? Gipagawas ka na ako. Kay ako mo ay mutugan nimo sa imong gibati nga to ni Sara. Kay bao ka? Nahibaw. Inahan ko ninyo. Nangigi ka sa imong manghod. Dili ka gustong mahilabdan sa imong manghod si Sara, kay ikaw ray gustong mutilaw niya. Sakto ba ko, Anton? Ma, Gusto kang makasal si Sara kag Mateo. Kay nahibaw man ka sa mentalidad sa imong manghod. Gusto kang si Mateo maoy iuban ni Sara sa kaminyoon. Kay maoy naa sa buringog mong utok nga libre ka gihapon makagamit ni Sara. ma, Ayaw na lang pamakak, Anton.
Ako nang naapsan ang imong plano. Pero kini maoy timan iha. Makasal ka ni si Mateo kang Sara. Ako maoy mangunay pagbantay sa kinabuhi sa magtiayon. Nakasabot ka? Ano nagkinintos mga dadong? Biliban ako, Mama Bugart. Kuha man ganyan ang tanan akong plano. So then, dubo. Dubo? Unsa? Wala. Sumsa kayo mong plano dong, ha? Sumsa mong plano? Nganong tana man ka? Aron mo sip-sip na sagang Mateo, ha? Aron maigo na sago sa kumo sa kumanggod? Dong Anton, maayo pag iiris na si mong unahona ang imong plano ngadto ni Sarah human sila kasal. Iris na. Iris. Saman, kuwadag irisor? Sabi ay, tabang sa kagduot da. Tabang nagduot. Laban tani mo, okay? Ingnon pa kung nimo nga tabang kog duot nimo, milaban nun ko nimo noon. Kay maluoy ko nimo. Kay kanang kumo ni Dong Anton, Dong Mateo, wanay kontrol. Ug way kontrol pareha siyang utok. Sakit ka na, muigoy mo papangi ka na. Uy, Bugart, Oh, pagbantay sa musinultihan, ha? naman. Bisag ipasakitan ko sa kumanghod, pero ako gyapon siyang labanan. May labti ka ng ilong bakak mo isulti mo. Sa? Bakak. Si Bakak, Kada kong bakak ka na yung gisulti dong. Kung milaban pa ka sa mong manghod, ha? Kung milaban pa ka, nga nung ikaw may gusto mo pa kasal ni Dong Mateo kang Sara, ha? ikaw ba? Ganiha pa ka? Ganiha pa ka? Imo kong giyagit? Ha? Yan na ng paros. Giyagit ko nimo? Ha? Ay, sus! Unsa man? Wala. Ha? Kira. Bida ninyo. Hadi ko maglabot ninyo, eh! Ayaw gid pasipad ting ako manghod, ha? Kasabot ka? Di! Hindi na ko maglabot ninyo. Wala na ko ilabot ninyo. Kana, ikuha kog buglong tubig, be. Pagdali! Kaparos pa ko na mo. Unsa man? Gusto ka? Pausag ka? Ay, kaya kuha dito! Di Ha? mo kikulihan, di mo makita paros! Kuha dito! Hoy! Bugart! Adi ka tubig init, oh! Di ka na mutuman sa ako isugo nimo, ha? Bugart! Hain pa man ni si Anton. Gusto na ko makadungog sa ilang final rehearsal. Pero wa man siya hangtod na iyang mga bro. Na, di na bagyo ko. Gusto mauwawan ko sa manager. Ako ganing siyang tawgon, be. Bugart! Ay, na magka-Bugart! Tara! Buga! Oh. Mayo. Tubig. Be. Sabi na kung di na kamuto sa kung sugo nimo, ha? Mahimo ka na, nga papark mo sa doha. Luwas yung adobo ka dito. Unsa? Sige na. Pero yun, nag-inom na yung tubig. Mayo kay bugnaw kaya na. Sikaw na adobo na. Anay, luwa na ko. Inom. Oh, inom na, uwi na. Tawa mo ka. Wala. Uy, may namag si silpon dong, oh. Tuman. Ako ito ba ka na? Be, ako silpon niyo, be. Ako ito ba ka Ano na? ikaw may mutubag? Imo ng cellphone? Nangko si Reko. Inom kag tubig, tingalig masudipan ka ba? Nya. Ha, mo nang ako lay tubag na yung nawag sa Ay, kuha ni baso. Kuha ni. Be. Ganihan na kayo kung nagpaabot ninyo, oy. Ay, doon naman ko yung itabo sa bahay ko. Ha? Sinitabo. Kung saan man ang imong pamilya? Sige lang kagubot. Di, uy. Kadarason mong kunin mo, kay pamilya dayon ang hinungdan, nga nung imo kong ibitin. Ay, sorry na, good. Di na mausap. Di nasad gyud mausab, kun mapalpak pa ning ato rong show. Ako'y mauwawan ini sa manager nga mikuha na ako. Ipaniguro na ko ni mo nga di ka mawawan. Wa talaga karong totoo ang ako mga bro. Aron padunggon ka sa final na mong rehearsal. Mura ba ya hinuon og nainganyo kong makaila sa imong pamilya? Unsa? Nahadlok ka? O imo kong gikauwaw sa imong pamilya? Ano ikaw man ka na ko? Importante ka sa kong kinabuhi. Nya ikaw kay noon. Kunaw na, dada ako sa inyo, unya ipaila-ila ko sa imong inahan, og sa imong igsuon. Kuan, daton ka na ako sa amo. Nganong di go down.
Bisag kanu sa, di ta ka mahimoy ka uwi. Akon mauna. Mga tota sa inyo. Oh, ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!